Siya kuya be. Ano pa nato oy? Namadura ni mo oy. Asa man dapat magilubong di ay? Dapat sa luyuran pa sa balay ni mo gilom para dool ra. Gani. Unsa man gusto mo himog balik Power Ranger dili? Ito. Ito. Naaram di mo si diploma. Diploma. Sunod. Nakabuang kadaghan na magmangga diri. Unsa man to pagkakita kuya? Pastilan dilibaan yo kasi mong kuya ba. Ako ilan na nato gibutang. Kato bitang espada nato tulo ka buhok. Oh? Giugsok na ko dito. Ay, dala dito. Oh. Ikaw na ni. Dada lang pero dito to lapit to. Layo pa. Doon na lang. oy. Doon na lang tara tara. Sige, sige. Ano po ding dool, layo pa din siya. Grita, dali. Tama na oy. Agad. Tama ni. Kasa magsagbot diri kuya ay. Sa man din na dapaw man di Tula kay ko diri ay. Katulak. Nan. Nahan, sabog ka oy. Ulan na kuya oy. Dapaw na kayo. Kita niyo bang nakikita ko? Uy, mo. Oh, ang tulog ay espada. Ay, kita. Mauna na, diha na akong gilubong. Makabalon sa kita. Excited na ko kuya. Ready na mo mabalik mga Power Ready Ranger? na. Ako po, kaluto na to. Tara! Tara ako espada. Ako ah. Kimingaw na kani. Espada 6 ah. Kaya ba Espada sige six. nga, ano ba? Habol. Si Taya ni. Sino? Yes! Ay, kadabe. Ang kamay nyo ba? Sorry. Kait pa ko ah. Adri atong mga uniform, kaluto na to ni. Ah, dapit. Adrio. Una akong kinalutan. Mo ka balo mo kalot kuya oy. Mabaw ra man kay ni kuya. Kalot ni. Naon. Ikaw lang. Tara! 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 Nagpula-pula na. Kasi tayo itong mapanan ni kuya ha. Kulay tayo, Adri, buwang ka. Wag. Wala koy. Na. Tignan ko. Awakas! Ay sa kuya. Gisagulan mong pampers ni. Po magtai. Nangabuang na mo. Tulog ka tuig na baya na way laba. Bantog ra na ning maong penguin. Itik. Tanawa. Daw ay tigdaw ko yung nababa ko yung uniform niya koy. Basi ka ano ilaga koy. Uy, naday mo kuya. Wala gisi. Red. Makulor green. Green ko. Eh, Apa blue. Uy, Oh, blue bay. dito ba isa sobra lagi ni isa kuya. Hilo. kabalo mo kagisa ng hilo. Traidor na kang anjo. At traidor naman Mangita na. taglain, mangita taglain nga pasutan na to. Ah, deserving na mo suot Tama ana na kuya. kuya. Ibutang magbalik. Butang balik niya. Ambi na akong minute. Kalabanan ako to si Anjo. Nya, ready na mo mo transform? Ready na. Na kuya. Karon lang mo damulag. Matitikman nyo na ang ganti ng api. Tara! Let's go! Karon lang mo damulag. Andam na mo? Andam na. Tayo sa kuya. Wala ko ni mo naigo sa imong espada. Wala rin, noon sa di ka, sa kalaban ta. Murag nahiwa mga kong likod. Na, tuara di na masira. Kusog mo kay mukaon god. Wala man god. Wala sa matat. Tanaw na tiyan mo, dako na kayo. Wala nagbutiti ba? Tara na, pakita ko na to sila kay gusto na kong balo sila ba. Upat man ka sila ni balo sa inyo ha. Opa. Sila upat itong balsan ron. Tara. Let's go. Yati, isa mo to? Yati, tagluka yung dala na diri oy. Power Rangers ba? Karon ka. Makabalos gid mi si mo ha. Traidor rek ha. Wala na kay labot sa Power Ranger Jo. Ayaw mo pagana, mukha ba nagusing nyo? Asa mo ito kong uniform ba? Katong Power Ranger yellow. Uniform. Oh, Dalaw, uniform. Ayaw. Asa ka, balik! Traidor kay kang buwang ka. Agay, ayaw ba? Ayaw ba? Apil na, kuya. Wala. Balihan yung espada. Balihan. Ayaw ba? Kapalo kong dagat, mga tara. Nya chong, pahit sa kayo magbalos nimo sila. Ay, pastilan paes na kayo. Grabing bunal-bunal, labra, umayop. Nakakot na kayo kumakit. Kabalos na ito. Lugay, may kuha na sakit. Ano nyo, kapit sa kita. Sulit ko nilang trabaho. Paghilom ba? Paghilom sa ba? Sige, tiyong kalawasang, imul mo na lang ko nila. What? Nila? Ang mga Power Rangers ba? Namalik na sila. Unsa! Tatawa mo, namang guro ka dyan. Kadugan, wala
Ay, muto na ka. Lagyan kita, lagyan ako. Agbay raman to. Ginaman yan! Ginawan yan, bitaw ka. Pag maabot na diri, patay jud ka. Sus, pastilan ni mo dyan napasmuhan, man siguro ka. Mauna na yung resulta jo. Si paminaw ni Mustrama sa radyo. Awag, ango-ango na ka. It's true! Na, tinuod lagi, di mo klaro. Klaro mo. Oh, tanaw mo, tanaw. Okay, sam din na, oh. What the? Oh, shit! Tinawar dagan, guys. Hadlok pa nila. Tinawar dagan. Nidagan ang isa. Dagan na. Adlok na. Dams! Ipukaw gini mo among mga power ba? Karon lang mong mga buanga mo. Ay sa paps, istro. Pagtarong sa paps. Ay sa paps, istoryahan tani. Bitaw pa. Istoryahon daw. Istoryahon. Daraw, istoryahan Ini! Atak! Istoryahan tarik tarong. Kasi may istoryang tanong ang torya kaya di ko tabot. Di ba, istoryahan tarik kinamigo ba? Sa mukay ka, baluigang kayo! Istoryahon ginamigo. Nya nganong di pangilabtan man niyo na ako mga manghod. Ngawa man gibuhat sa inyo ha. Kung man na ba magbalot sa gilabay-labay man yung tae. Mao gani paps no. Kanang balo sa manggod din buwan na may labot anak kayo man naman mi anak. Di naman no. Siya na kuno una, siya na plano. Pinuwag ako na po maipitan na hinoon raw. Ikaw din nagplano-plano ato ha? Maldito jud kay ning upawan yo, kanang upaw ni mo ron. Upawan di na ko nagsamot. Ikaw din, butso ko ya. What? Ambi na Adams. Ay, kini una. Kana. Muna siya paps. Unsa pa may gulat niyo gibunalan ba mo ani? Oh, punalan! Balos mo. Dagan sila lagi! Di ay nagplano-plano ha. Ako pa, susaon ko ninyo. Ya, usaw man ato niya. Lugiton ako ng mata, isa lang kabuok. Sige kuya, kay kanay kong espada, itusok na ko siyang lubot. Sige, kini akong espada. Suksok ako sa baba niya. Kana. Ayaw mo pagingana, grabe ka haras ako ninyo. Ay na! Let's go, oy. Ganyo. Nabunan lang ka. Bunog na ni, kaya na ni. Ubod mo uya tong tansong uy, patay gito ron ba? Ay, impossible siya. Kinadakpan siya. Kulata di gwarsa gila pa sa turon. Tara, si Matan na nila. Ayaw ba? Ayaw ba? Si mata niya, ready na mo. Ready na! Ako yung natusok ka. Sige, kuya, sige kuya.